Udi lang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Daghang samad tinigbasan sa lawas ang mitapos sa kinabuhi sa usa ka 60 anyos nga amahan sa Barangay Talandang sa Davao City. Ang sospek ang kaugalingong anak niini. Nakaalerto si Argil Relator. Nagkadugo na ang lawas dihang naabtan sa mga kabanay sulod sa balay sa iyahang anak sa Barangay Talandang, Davao City ang usa ka 60 anyos nga amahan. Gitigbas matud pa sa makadagang higayon ang biktima sa mismong 26 anyos nga lalaking anak niini. Gilayong gidala sa ospital ang biktima apan dead on arrival na kini. Sa investigasyon sa Los Amigos Police, gikan na birthday ang amahan ug anak sa ilang paryente. Apa nagdungan sa adto sa balay sa anak sa biktima ug igsuon sa suspect aron didto magtiwas og inom sa dihang. Kalit lang nga na ay kanang buto-buto ba nga nadunggan ang mga tao nga nasa palibot, and then nakita nila nga nigawas ni mga suspect nga gadala og sundang. Singgit po mama nga, niya daw nga, unsa mo da? Nag-away mo da? Ya, akong manghod mo ito ni tubang dre. Kita niya si O si tagawas ang balaya. Si nagdanag sundang, nya pinana nga. Nay, patayin jud si papa nay. Giunay pamatud pa sa suspect ug sama ang iyang lawas aron ipagawas nga giunhan siya pagtigpas sa biktima. Wa pa gyud nay samad si nya dagan sila kay nahaglok tungod kay nagdalag og sundang. Pagdagan nila, gawas ang mga naay mga tawo nga ning tapok. Pagbalik nila, tinganan sila nga si nanay samad sa dapit sa pulso, bukton. Sumala sa barangay niadtong Nobyembre sa niaging tuig dihang nagpatabang na matud pa ang kabanay sa suspect nga iparehab kini tungod sa pausap-usap ang ilihukan niini. Ang schedule balik December 26 kay kana nga bataa atong dalon sa mental hospital sa Bahada. So wala nagbalik. Kuan anak man kong iwan nga. Ayo kay kaya ra nako na kanang ano parehab na wa man sakit. Desidido ang mga kabanay nga pasakaan og kaso ang suspect. Ginatambalan pa sa ospital ang suspect kinsa magatubang og kasong parricide. Wala pay pahayag ang suspect. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.